guys, among karaang syudad kang Rotterdam. Kamay Pidya ako sa train station sa Dordrecht. Maadto ako tilan paadto sa Rotterdam. Imagine, naglag ang dalagan pa ako, nawigit ako ka-train. Keep watching para sa adventure ko katya. Tilan, ako lang Sara. So, yeah, enjoy. So, return kita sa Central Station. Nakaabot rin man sa Rotterdam. Sa likod ko kadya, amuro ang cube houses, ang famous nga mga balay nga ginaistaran katagadidya. So, keep watching kay malagaw pakita sa ibang lugar ka syudad ka Rotterdam.
So mauli rin ako. Jacket at sa Central Station sa Rotterdam. Bali maato kita sa stop sa Roermond. Kaghalin sa Roermond mauli ka sa Germany. Diyan kita sa led ka station. Makita nyo sa pagkapahal ka station. Daw airport lang tana. May shopping mall pa sa silid. So, ang aton nga ruta para Roermond kitatlad. Train and mandatory in stations, on platforms, and on board trains. Please keep your distance. Bali sa train nga intercity ako nga magamit. So, ang nga train sprinter lang yata na sa mga gamay nga town ta na masalid. Tapos ang dyan sa piyak na platform amo kara ang intercity train. Bali double deck na. So amo kara kalapog ang train dyan. Amura ang Ruhr River nga nagtaas ang tubig pag uran. Amura nga ginsirado mananda ang dalan. Wala ti sadakyan niya maka agir dya sa taytay. Dya sa flood drop. So sa countryside lang nga view habang kapanaw mayat kay nami chimpo kita na 30 minutes na lang nga panaw-panaw. Makaabot ko sa balay. Kalinang tulad. Entering rin kita sa Germany sa wakas. Rapid na lang sa balay. Tas sa region kang North Rhine-Westphalen. Manglaktad lang ako dyan sa kagubatan. Bali sa likod kang green kara dyan balay. Diyan ako manglaktad, mang shortcut. Oh, grabe ka green buhay. Nagkura ka walking. Last time ka spring pa to. Tilad grabe rin ka green. Five kilometers man to nga panaway halin sa stasyon nga nag-stop ang bus. Carry lang 5 kilometers daw. Takas lang ko sa udok.
Sang ka oras nga panaway. So guys, rapit lang balay. Grabe nga adventure tilad. Aga pa ko yung nagpunta, alas 6:30 sa aga. Kag alas 4:30 rin. Halin sa Moerdijk, around sa Rotterdam area. Tanan public transport lang po talad. Carry sa Tiagani. So, thanks for watching. See you again next time. Bye-bye.